Hi guys, masang hapon. Ako karon niya sa among panimalay, ni ay among pining avocado. Ug naning kat guys kay ija ko no triman kay jag mo musangko ato sa wire delikado. Sa guys ha. Hadlok ato guys kay habog. Sa Kuani sila guys, mani sila mag-maintain. Nag-maintain ni sila sa mga wire guys, ug naay mga kahoy nga dao sa wire sila itigputol. Na guys, hadlok pud mapaduutan na rabay sanggot. Ginukulong habog ra na long hadlok. Okay. Asa kay ako. Inanay uwan. Ginoo ko Hesus sa langit. Habog ra na. Hadlok kasi inpon. Ana mas kinatum dyan. Delikado bito po nagdili triman no. Kaya mo ato na sa may kurente guys, ba delikado jud. Kajuhan ra man pud na. Long, kanak ato sabay ka kay nay uwan. Lucas. Ino ko guys, habulgar ba na jud. Uy, ginukulong. Panghawid din taon diha. Hallelujah. Uy, ginukod. Look. Nanar ba buwak na among avocado guys. Pero sa dilaman saan man nga gitriman Manila. Una na jud daghang buwak. Paingon na mamunga. Mura ning uwan. Uy, ning uwan na. Naog lalong kay babasa ka. Alilong. Alilong. Wah, daghan ng buwak guys. Daghan ng buwak. Saan man tay mahimo. Daghan na kadug buwak long no? Paingon na man na mamunga long. Lucas! Ali Lucas, naog Lucas. Dali, dali. Okay, salamat po kaadyo ah. Tuwa na guys, nanguman na sila kuan. Puong ato na butos laing lugar guys. Tuunahan. Magbantay ra to sila nay kahoy nga na daw sa wire. Ilang sila itigputol. Kay delikado manggod pud makakuryente. Guys, tanaw mo guys. Kinadaghanan jeg buwak aning among kuan. Avocado. Wala, uy. Ijang dahon, tambor ba sigo? Tambor ba ni ijang dahon, guys? Sayang, guys, ijang buwak. Daghan. Parang sayang, man ni mahimo, guys. Parang sayang sa mga buwak sa avocado. Yapo na, bunga naman dyan ni mahikay ba? Tagana Wah. Yaba po ni guys. Ipang putol ang mga sanga. Sagdi naman guys. Basta kayo maka-adyo po. Maka-adyo man ko doon. Kaya delikado man makakurinti. Huwag mo adto sa sanga.
Okay guys, maura to. Tuwa na sila. Mawa na oh. Maura to guys, daghang salamat guys. Kung palihog ko sa pag-subscribe sa akong channel ni Marilong Bulanon. Daghang salamat.